Ikatulong-pulong. Woman, behold thy son. Behold thy mother. Babayi, ania ang imong anak, ania ang imong inahan. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa tumoy sa bungtod sa Kalbaryo, binisbisan sa makasunog na sidlak sa mainit kaadlaw sa kaudtuhon. Nagabitay si Hesukristo nga nagaluya sa iyang krus taliwala sa duruha kakawatan. Nagabitay si Hesukristo ang Dios nga manunubos. Si Hesukristo ang Dios nga mahigugmaon. Ug nagabitay siya sa krus linansang sa maong mga tao nga iyang ipandimbasugan sa pagtubos. Subay sa lakda sa iyang Diyos nung gugma, gihatag niya bisan kun wala pangayua ang matamis nga pasaylo tungod kay sila wala mahibalo sa ilang ginahimo. Subay usab sa lakda sa pagpanubos ni adtong mga takos, misaad siya sa usa sa mga kawatan sa langit nung gingharian. Dili na madugay, mudayon na sa Hesukristo sa iyang gingharian, uban kang Dimas, aron sa pagtuman sa iyang saad kaniya. Karong adlaw, adto ikaw uban kanako sa paraiso. Ug ang santos nga Biblia sa saysay sa katapusang mga gutlo ni Hesukristo, dinha sa krus nagpadayon sa pag-ingon. Now there stood by the cross of Jesus his mother and his mother's sister, Mary of Cleopas and Mary Magdalene. When Jesus therefore had seen his mother and the disciples standing whom he loved, he said to his mother, Woman, behold thy son. After that, he said to the disciple, Behold thy mother. Ug nagabarog duol sa krus ni Jesus ang iyang inahan, ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria Cleofe ug si Maria Magdalena. Nan, sa nakakita na si Jesus sa inahan, ug sa tinun-an nga nagatingdog kinsa iyang gihigugma, siya nagaingon sa iyang inahan, Babayi, ania ang imong anak. Unya siya nagaingon sa iyang tinun-an, ania ang imong inahan. Kining saysay nga gisulat ni San Juan Evangelista dinha sa santos nga Biblia, takdo gayud sa karaan nga kasulatan nga nagaingon, I will strike the shepherd, and the sheep of the flock shall disperse. Bunalan ko ang pastor, ug magkatibulaag ang mga karnero sa turil. Ang mga apostoles ug mga tinun-an ni Jesus nangagiw na ug italikda na siya sumala sa maong panagna. Sa iyang mga tinun-an, si Juan Evangelista, ang iyang apostol nga hinigugma, mauna lang ang nahibilin o nagpabilin sa tiilan sa krus. Unong sa Dios nung inahan, si Maria Santissima, aron sa pagduyog sa iyang kasakitan hangtod sa katapusan. Kini silang duruha nga may kaisog pa ug pagpangga sa Dios nga nagatinga. Maoy nakadawat sa ikatulong-pulong ni Hesukristo diha sa krus nga gilitok agig panamilit kanilang duruha. Dinhi mga igsoon ko, niini ikatulong-pulong sa krus, naghatag kanato si Jesus sa pipila ka mga pagtulunan. Usa ka pagtulunan mao kini nga si Jesus bisan tuod kun langitnon ang iyang gingharian, bisan tuod kun ang iyang tuyo ug tumong mao ang kaluwasan sa kalag sa katawhan, wala siya mahikalimot. Wala niya pasagdi ug wala niya biyai ang kaayuhang lawasnon ni adtong mga nahagugma kaniya. Nasayod siya nga human mabugto ang iyang ginhawa, ang iyang inahan si Maria Santissima, magpabilin nga mag-inusara,
Walay ginikanan, walay bana, walay anak. Busaw na siya mo ipon pag-usab sa iyang langit ng amahan. Nagbuot siya nga ang iyang inahan dili magpuyo nga mamingawon. Gihatagan niya og anak. Gihatagan niya og magbalantay dinha sa iyang pinalangga nga tinun-an, si San Juan. Busa mga igsoon ko, ayaw ka mo kawili, ayaw ka mo kagool, ayaw ka mo kahadlok, nga sa inyong pag-alagad sa Dios, pag-abatonan ninyo ang kawadon sa mga butang kalibutanon. Ang Dios nga inyong pagasilbihan, maantigo ra gihapon sa paghatag sa inyong gikinahanglan. Matod pa ni Jesus, "Seek ye first the kingdom of God and His justice, and all these things shall be added unto you." Pangitaan ninyo pag-una ang gingharian sa Dios ug ang iyang katarungan, ug kini nga tanan idugang kaninyo. Lain nga pagtulunan nga atong mapupo gikan ini katulong-pulong ni Jesus dinha sa krus mao kini. Nadako kaayo ang gugma sa Dios alang sa mga tao. Ginaingon nga ang gugma igapadayag dinha sa pag-antos. Og si Jesus nagbuot nga maiyaha ang kinadak-an nga pag-antos. Kay wala man siya matagbaw sa mapait nga mga kasakitan sa mga samad o mga bunog sa iyang lawas. Nagbuot siya na sa bulog sa lawas ng kasakitan, mahisagol ang mahal nga mga luha nga mudagayday gikan sa malumo nga mata sa iyang Dios nun nga inahan. Si Jesus dili lamang makasinggit sa pag-ingon, "Gilibutan ako sa mga kasakit sa kamatayon," kundili usab makaangkon siya sa pag-ingon nga mitaok usab kaniya ang espada ni Simeon nga minglagbas sa kasing-kasing sa iyang inahang Maria. Kadako di ay sa gugma ni Jesus alang sa katawhan, kay dako man ang iyang giantos nga mga kasakitan. Ug usab lain nga pagtulunan nga gitanyag nining ikatulong katapusang pulong ni Jesus mao kini, nga ang mga saad sa Dios matuman gayud. Kun hinumduman ta, si Jesus nag-ingon nga everyone who has left father or mother or wife or children for my name's sake shall receive 100-fold and shall possess everlasting life. Ang tanan nga magbiyag amahan kun inahan, kun asawa, kun mga anak tungod sa akong ngalan, makadawat og usa ka gatos ka piko ug makapanag-iyag kinabuhing dayon. Ug karon dinha kang San Juan natuman kining sa ara. Si San Juan migbiya tungod sa ngalan ni Jesus sa iyang inahan. Ang iyang inahan asawa lamang sa usa ka mangingisda. Ug karon tan-awa mga igsuon ko, gihatag kaniya ang labaw sa tanang inahan. Ang inahan sa tanang inahan. Ang inahan sa mismong Dios. Busa, magmatngon kita ug itanom nato sa atong panumduman nga ang mga saad sa Dios dili gayud makawam. Heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Mulabay ang langit ug ang yuta, apan ang akong pulong dili gayud mahanaw. Matud pa ni Jesus. Hinigugma kong mga igsoon, ang dayag ug tataw kaayo nga pagtulunan, nga gihatag kanato ni Jesus dinhi niining ikatulong katapusan niyang pulong dinha sa krus. Mao ang pagtulunan o pinag-ingnan sa katungdanan sa inahan o sa amahan ngadto sa ilang mga anak. Sumala nining Dios nung sumbanan o pinag-ingnan, si Maria Santissima mingbarog sa tiilan sa krus, sa walay pagpanumbaling, sa kapait o gahapdos sa maong buhat, tungod kay giilan niya nga iyang katungdanan ang pag-uban sa iyang anak,
sa katapusang butlo sa iyang kinabuhi. Sumala nining Dios nung sumbanan o pinig-ingnan, atong mapupo nga ang mga ginikanan may katungdanan sa pagmatuto sa ilang mga anak. O kining maong pagmatuto, nagpasabot nga ang mga ginikanan may katungdanan sa pagtudlo sa ilang mga anak, dili lamang mahitungod sa mga butang nga lawas nun ug kalibutanon, kundi usab ug labi na gayud mahitungod sa Dios, sa pagtuman sa mga sugo sa Dios ug sa inahang Santa Iglesia. Alang niini, ang mga ginikanan may dako kaayong katungdanan sa pagpadala sa ilang mga anak ngadto sa mga tulonghaang Katoliko aron sila makatuman sa gisugo sa balaod sa simbahan nga nag-ingon. Usa ka katungod ug usa-usab ka dako uyamot nga katungdanan sa mga ginikanan ang paghimo nga ang ilang mga anak makadawat ug makabaton sa pagtulon-ang Kristohanon. Alaot kadtong mga ginikanan nga maila sa pagkamaayong Katoliko, apan wala magtagad pagpadala sa ilang anak sa tulonghaang Katoliko. Ug unsay samputan sa ilang anak, dili na motuo sa Dios, kay nagtuon sa usa ka tulonghaan, diin wala itudlo ang Dios ug ang iyang santos nga relihiyon. Bisan kung dako na ang mga anak, may katungdanan gihapon ang mga ginikanan sa pagbantay kanila, sa pagbuyag o pagbadlong kanila, kung ugaling sila mahisamang layo sa maayong dalan nga Kristohanon, ug sa pagtambag kanila mahitungod sa ilang kaugmaon ug sa ilang kaminyoon. Mahitungod sa mga anak nga gitawag sa pagkapare o sa pagkamadre, ang mga ginikanan layo sa pagbabag sa ilang dalaygong timuha. May katungdanan sa paghalad kanila aron pagtuman sa Dios nung kabubuton. Sama sa mahal nga Berhen nga naghalad sa iyang bugtong anak aron sa pagtuman sa kabubuton sa iyang Dios nga Amahan. Pulong pa sa mahal nga Berhen, "Behold, the handmaid of the Lord, be it done to me according to thy word." Ania ang ulipon sa Ginoo, mahimo unta dinhi kanako sumala sa imong pulong. Labaw sa tanan, ang mga ginikanan may katungdanan sa paghatag og maayong pinig-ingnan sa ilang mga anak. Daw sa lamin nga ilang pagsud-ungon ug daw sumbanan nga ilang pagasundon. Ngano man nga atong ikatingala nga ang anak dili mangadji ug dili mosimba ug dili magpakasala, nga kanunay man siyang nakakita sa iyang ginikanan nga masalaypon. Sa katapusan, ang mga ginikanan maingon nga makigduyog sila sa ilang anak sa mga kalipay ug kadaugan. May katungdanan usab sa pagpakig-unong kanila sa mga kasakit o kaparutan sa ilang mga anak. Sama sa mahal nga Birhen nga mingunong sa iyang Dios nung anak sa kamatayon sa krus hangtod sa pagkatapos. Dinhi usab mga igsoon ko, sa ikatulumpulong naghatag kanato sa Hesukristo sa pagtulunan o pinag-ingnan sa katungdanan sa mga anak alang sa ilang mga ginikanan. Sumala nining Dios nung sumbanan o pinig-ingnan, ang mga anak may katungdanan sa paghigugma ug pagtahod ug pagpasinungog sa ilang mga ginikanan aron pagtuman sa ikaupat nga sugo sa Dios. Honor thy father and thy mother. Tumahod ka sa imong amahan o sa imong inahan. Pasidunggan mo sila. Kining paghigugma, pagmahal o pagtahod sa atong mga ginikanan, atong ikapakita pinaagi sa pagbansay sa kaligdong o kabuutan o pinaagi sa dili pagsupak kanila. Pinaagi sa pagtabang sa mga buluhaton sa panimalay.
Pagsugot sa ilang mga sugo nga wala mahasupak sa balaod sa Dios. Magsilbi o mag-alagad kanila. Labi na sa panahon sa ilang katigulangon. Panahon sa ilang sakit, kalisdanan, kawadon o kamatayon. Bahin nining butanga nga mahinungdanon kaayo. Sa dili pa sila mupiyong diha sa ilang katapusang pagikatulog sa kamatayon. Samtang duna pa sila ipanimuot, may katugtanan ang mga anak sa pagtawag dili lamang sa mananambal, kundi usab sa pari sa Dios. Aron sa pagpakumpisal kanila o sa paghatag kanila sa Santo Viatico, alang sa ilang malinawong pagpanaw ngadto sa kinabuhing dayon. Maora kini ang makapabulahan sa atong ginikanan dito sa laing gingharian. Apan ay mga igsoon ko, nining atong panahon sa kabaghuan, dili jutay ang mga anak nga wala magtagad sa ilang ginikanan. Kay nakatapos na sila sa ilang karera, tungod kay nagalangoy na sila sa kadato o kahamugaway. Dili na gani mulingi sa ilang mga ginikanan. Maulaw na nga buhatag og maayong katahuran, paghalok sa kamot sa ilang kabos nga inahan nga nagkagidlay at ubangan sa ilang adunahang asawa. Banyag ang pagkaanak. Wala ang magahon-ahon nga dili gayon sila makaabot pagbayad sa ilang utang ngadto sa ilang mga ginikanan nga nag-antos gikan sa sinugdanan sa ilang pagkatao. Unya mao ka na ang ilang igabalos. Mga anak nga karon naminaw kanako, palandong akon unsa kamahal ang atong ginikanan. O matinahurong Jesus, nga tungod sa imong kamatayon, imong pagataligdan ng imong nagkatigulang ng inahan, imo siyang gitugyan ngadto kang San Juan aron iyang pagabantayan. Hatagi kami, gihangyo ko ikaw sa imong Dios ng grasya sa pagsunod sa imong pinig-ingnan, sa paghigugma, pagtahod o pag-alagad sa among mga ginikanan. Ug ikaw mahigugmaong mahal nga Berhen, pingunong ka sa kamatayon sa imong bugtong anak nga si Jesus. Tudlooy kaming mga ginikanan, sumala sa imong pinig-ingnan, sa pag-agak sa among mga anak, nga unta mamahadlokon sila sa Dios, ug mamatinahuron, ug mamatinumanon sa iyang mga sugo, aron mahimo silang buutan nga mga Kristiyanos ug malampuson nga mga lungsuranon sa among katilingban. Ug sa katapusan, mahiagom kaming tanan, uban kanimo sa gingharian sa langit. Amen. Ug karon atong ihatag ang pag-ampo ni Brother Carl Justin Romero, palihog manghulaan. Puna ako sa kalipay o kasadya, patagamtama sa kamaya ang bukog nga imong gipulpo. Ayaw isipa ang akong kasalanan o papasa ang tanan kong kalapasan. Himua ang akong kasing-kasing na putli. O Diyos, sa bago o tarong nga espiritu ako hatagi. Ayaw ako papahawaa sa imong atubangan. Ni ipahilayo mo kanako ang Espiritu Santo. Hatagi ako pagbalik sa kalipay, sa kaluwasan tungod sa imong pagluwas kanako. Og liguna ako sa espiritu nga masinugtanon. Unya,
ipaila ko sa masalaypon ang imong dalan. Ang makasasala sa pagbalik kanimo akong tudluan. Luwasa ako sa kasalanan sa pagpanimalos, ang imong hustisya kusgon ko pag-awit. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabib, o isangyaw ko ang pagdayeg kanimo.